Gitigbas patay ang usa ka 39 anyos nga babae sa lungsod sa Aluginsan. Samtang ang sospek nadakpan ra usab. Sayran tang detalye sa report ni Alan Domingo. Nakabsan sa iyang kinabuhi ang biktimang si Merna Yuson human makaangkon og sama tinigbasan siya lawas. Kagahapon adlaw sa Purok 3 Barangay Punay lungsod sa Aluginsan, gitumbok nga suspek ang iyang silingan nga si Alia Suse. Base sa investigasyon sa kapulisan sa lungsod sa Aluginsan, ang biktima nagkuha og mahulagway sa mga balay sa ilang dapit aron magamit alang sa documentation sa makuhang ayuda sa mga nabiktima sa Bagyong Tino. Dihang niabot ang suspek ng utana kini kun asa na ang iyang inahan apan gitubag kini sa biktima nga wa siya masayon. Diha namatod pa gitigba sa suspek ang biktima nga misangpot sa iyang kamatayon. Samtang ang suspek wa mosibat o gikumbinser nga motahan apan dili sayon tungod kay nagdala-dala kini sa iyang hinagiban. Nagmalampuson ang mga otoridad sa pagdakop sa suspek o gibalhog na kini sa bilangguan. Sa inisyal nga investigasyon sa mga otoridad, adunay record ang suspek nga nawad ang ugmaing pangisip o musugmat-sugmat kini. Samtang usa-usab kini ka drug surrendery og nasayran nga mogamit pa og illegal drugs panagsa. Ano siya ay kuan pod nga magpasar-pasar sa kaon nga kung di makuan makakaon mo sugmat ang iyang Dagan na diri ang biktima nya ako diha ako sa sulod sa kanang baboyan pagkakita na ko nga day sundang yang gigo kri ambak lang sa ko ni dagan sa kuntos pikas kay ugwa pati sundang laban jud ko to. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.